Sigurado kang pakaslan ko ni mo, Anton. O Mercedes, pagkasal ta, biyudo na ko. Mao nga mahimo na kong magminyo pag-usab. Pero ang upat ni mo ka mga anak. Masugot ka sila. Wa sila'y mahimo. Desisyon ko ni. Nga gusto kong magminyo pag-usab tungod kay wa nang ilang inahan. Pero, mahadlok man kung magubuta, Antonio. Basin magtuong imong mga anak, nga kayataan mo lang ang akong giapas. Gubutit ka ayon na kung motipon ako sa inyong pamilya. Kung mo na imong gikabalakan nga matipon sa akong mga anak, o maglain ta. Maglain ta og tagaan tigag usa ka hektarya isip bugay ko nimo sa atong pagminyo. Unsa? 11 ka hektarya ka ng akong yuta. Maong imo ng usa ka hektarya kung maminyo na ta. Musugot ka ang imong mga anak-anak? Wala lagi sila'y mahimo. Kay buhi pa ko. Ako ka ng yuta, ah. Antonio. Oh, nanong gipatapok ko mo pa? Gipatawag ko kamong upat ko ka mga anak, Rick. Kay ipahibaw ko ninyo nga magminyo na ko pag-usab. Magpakasal ko usab. Ha? Usoy magminyo, gug ka pa. Ilisa na ni mo sa mama? Clarice, anak, patay na ang inyong inahan. Natural lang nga mangita yung kuuglayang asawa. Oh, di mi musugot ana oy nga magminyo kag usab pa. Clarice, Di nga bayagin mi nimo ha? Nga di mi gusto nga magminyo ka pag usab. Dili ni mo ilisa si mama. anak, sabta ko ninyo. Kay maay man og tigwang na gyud ko, nga giango-ango nga di na makahimo. May mga panginahanglan sab ko. Ug gusto ko nga may ikauban sa akong katigwangon. Oh. Pwede naman ka mag-uyab-uyab pa. Tayo pagsal. Pagkasadon ko ninyo, anpersab ka na sa babae nga akong gikarelasyon karon. Tiguang na ko, nga magbinuang og babae. May nahitabo na namo og kinahanglan nga manubag ko. Oh. O pahibaw unta mo, nga hatagan ko og usa ka hektarya sa atong yuta ang akong pangasaunon. Isip, bugay ko niya sa among pagpakasal. Unsa? Pa, di mi musugot ana pa. Paula, di ba musugot na pa ko eh? Yuta ba yung duha ni aning mama na? Mao kanay akong desisyon. O final na ang akong desisyon. Pa. Unya, misugot ang imong mga anak na magpakasal ta? Wa gyud. Unya? Wa sila mahimo. Desisyon ako ni. Ug supak silang taga-antika og usa ka hektaryang yuta isip po kay. Uy, unya. Basta, ipadayon ta ang atong kasal o ang atong kasabutan. Dili magkababag ang ako mga anak sa akong tinguha nga pagkaslan ka, Mercedes. Magpagkasal ta, bisan way usa sa akong mga anak nga mutambong. Antonio. Nagtuman jud si Papa nga pakaslan niya ang akong mama o gitagaan niya ang akong mama og usa ka hektaryang yuta gikan sa 11 ka hektarya niyang yuta isip bugay kang mama og nagpakasal sila. Di gid maayo ang relasyon ni mama og sa mga unang anak ni Papa. Naglain sila sa pagpuyo og hangtod nga natawo ko og gipatawag usab ni Papa ang una niyang mga anak pagkatawo na nako. Unya, Nagpatawag mo sabi mo pa? Bitaw pa. Ug nganong niapil ning imong asawa sa tug taragtapok? Tuhod kay asawa ko na siya. Og respetuhi ka na, Clarice. Respetuhi. Sugdi na pa kung unsa ning sabuta oy kay may lakaw pa ko. Nasayon magid kamo nga natawo na ang inyong igsuon sa laing inahan. Ang among anak ni Mercedes, nga si Angelica, nga iyang gikugos. Nya, Kay may igsuon naman gid mo sa laing inahan, ug samtang buhi pa ko, bahinon ko na lang daan ang akong yuta. Oh, maayo na pa. Hindi ta.
Di manggod kay imuha ra ng yuta pa. Inyo man ang mama. May parte ba yan ng yuta nga si mama ang nagpalit? Sayod yun ming inyong mga anak-anak. Mao nga tarunga gyud as pagbahin. Nga dili mi madihado nga imong mga anak nga porsoso sa unang asawa nimo. Nga usa sa naning kamot nga makayuta ang atong pamilya. Sampid lang baya ni sila. Hilom ng papa nimo, Clarice! Pa, Bisan usaon pa nimo. Asawag anak ko na sila si Mercedes ug Angelica. Ug igsuon mo si Angelica. Ay, igon ta ng sakit ay sulti, be. Magbahin na nagtarong sa yuta. Eh, may gusto ni Papa. Ano yan lang? Ako sa suggestion ay. Upat naming anak ni mo sa unang asawa niyo pa, o ikalima si Angelica, bahino na lang itong ikalima ang itong yuta. og i-apel tong usa ka hektarya nga imong gihatag aning Mercedes pa ha. Unsa? Pasensya ka na sa akong mga anak. Ilabi na kang Clarice. Kay siya manggito'y dakong supak ko nga magminyo ko pag-usap. Anya, unsaon man nato ana ha. Nga kuhaon man nilang gihatag mo na akong bugay nga yuta sa atong kasal. Iapil man nila sa pagbahin. Ayaw kabalaka ni anak. Kay may kasulatan na taana nga bugay ko kana nimo kanang usa ka hektarya yuta. Mao nga di na sila magkahilabot ni anak. Anya, unsaon man na pagpaaki ang bahin ni Angelica? Ako na mo pirma alang kang Angelica. Kay masuso pa man ni siya. Antonio, Ayaw nga kabalaka. Supak man lang ako mga anak nimo. Apan ni Arco, alang ninyo ni Angelica. salamat Antonio. Oh, ganun niya ka, Clarice? Nagsusi ko sa atong yuta pa. Kay nagplano mi man nagsuon nga ipabuak-buak na ninamo og patituluhan. Kay deklarasyon pa man ni. Apan dili man dai ni matituluhan kay under ni sa CCPL nga yuta. Kun kanang Central Cebu Protective Landscape nga yuta. Og di ba nga 11 hectares man ni tanan? Apan nga nung 25,000 square meters raman ang lot area ani dinis deklarasyon. Years old na ko karon og 79 years old na akong papa. Nabalakan ako kung simbak ko unsay mahitabo ni papa. Samot unya mi kagubot ani taa. Mao samtang buhi pa unta si papa, gusto ko mahibaw sa klaro nga kahimtang aning taa og sa akong katungod. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsi ka hektarya tanan ang yuta ni papa. Deklarasyon ray naa namo. Kay dili ko no kini matituluhang yutaa kay under sa CCPL. Unsa may ipasabot ang CCPL nga yuta og ang among katungod? Ikaduha pangutana, sa akong libaw-an, 11 ka hektarya kini iyang yuta. Apan nganong sa deklarasyon, 25,000 square meters naman ang lot area ini. Dako ba ang gasto kung among ipabutang sa deklarasyon nga 11 ka hektarya gining yutaa? Mga pila man sad ka ang buhisan matag tuig. Ikatulong pangutana, ang deklarasyon ining yutaa nakapangan ni papa ug gibahin-bahin na ni papa namong 5 ka man nagsuon ni adtong pagkatao pa nako. Si papa ang nagpirma sa akong bahin. Kung simbak ko mawa si papa, posible ba nga mabawi sa iyang mga anak ang akong bahin? O ang usa ka hektarya nga gihatag ni papa kang mama, isip bugay sa ilang kasal? Ikaw pa to katapusang pangutana. Samok kaayo ng yutaa, kay wa makauyo ng upat ka mga anak ni papa sa una niyang asawa nga nagminyo si papa kang mama. Kung amo kining ipabuak-buak karon samtang buhi pa si papa, dako ba gasto? Kung ibaligya na ko ang akong bahin, pwede ba?
unsa may pamaagi. Palihog, tabangin tambagi ko. Kini ang akong suliran, Angelica. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og kauban of course ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, medical, personal, behavioral, mga problema ninyo sa mga ginadiling droga, mga personal nga mga problema, mga emotional na to nga mga problems, hala ipadala na inyong suwat no sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay? Letter sender na to karong adlaw taga Kantipla, Cebu City. Gipadani niya sa ato ang official writers page no sa kini ang akong suliran. Nindot ni iyang kabahin ni sa yuta no sa iyahang papa nga gibahin-bahin kuno sa iyahang 5 ka anak ug apil siya. Pero naamang goy mga panghitabo kay na byudo naman ning iyahang papa unya naa siya'y 4 ka anak sa una sa iyahang asawa nga wa ni uyo ng iyahang mga anak nga magminyo siyag usab. Si papa naay 11 hectares kuno nga yuta ug nakuhaan kinig usa ka hektarya kay ini man iya maninggi bugay kuno ngadto sa iyahang mama. Pero katong nataw na siya na pagdesisyonan kuno sa iyahang papa nga bahino na no ang yuta ngadto sa iyang anak, nagkagubot ang iyahang mga anak kay kuhaon lagi kuno nila ang yuta nga tuwa kuno sa iyahang mama. Sumo ni medyo gubot na ni kay 15 years old man siya ron, unya 17 na iyang papa. Tax declaration ang kanang yuta. Okay. Una niyang pangutana, 11 ka hektarya tanan ang yuta ni papa. Tax declaration ang naa nila kay dili matituluhan under man sa CCPL. Unsa may buot anang pasabot anang yuta nga anang CCPL nga yuta ug ang ilaha kunon nga katungod. Okay, kanang CCPL no under na siya sa comprehensive na program nga diin ang grant ana ngadto na siya sa government. Di man sa ingon nga dili na siya mapatituluhan kay pwede man na ninyo mapakuha og exemption. But that is also enough nga pwede as proof of ownership ninyo ug sa imuhang papa nga pwede na siya mapasa ngadto sa mga anak. No? So kamo kay 11 ka hectares man na siya unya 5 man mo kabuok, pwede na ninyo ma-divide among yourselves kung ugaling mawala na ang inyong papa. Ikaduhang pangutana, sa iyang nahibaw-an 11 ka hectares kining iyahang yuta apan nganong sa deklarasyon 25,000 square meters raman ang lot area ani. Dako ba ang gasto kung ipabutang sa deklarasyon nga 11 ka hektarya gyud ning yuta? Pila man sad kaha ang buhisan matag tuig. Okay. Dili na ingon anak kasayon nga kung gusto ka ibutag 11 ug himo na ton 2020. Dili na siya. Ang atong basihan ana kung unsay nakabutanggod sa legal nga dokumento nga gi-issue sa atong gobyerno. Base nagtuo lang mong 11 hectares unya 2.5 hectares ra day ng inyuhang yuta. Palihog kuno og susi or gusto ka ipa-survey og tarong para maklaro. Kung pananglitan sa survey 11 hectares gyud kana pwede na to ipa-change kay naamantay legal nga basihan sigon sa survey plan, no, or subdivision plan, no. Pero ug wala gani dan dili gyud pwede. Ikatulong pangutana, ang deklarasyon aning yutaan nakapangani papa ug gibahin-bahin na ni papa namong 5 ka man nag-igsuon ni adtong pagkatao pa nako. Si papa ang nagpirma sa ako ang bahin. Kung simba ko mawala si papa, posible ba nga mabawi sa iyang anak ang akong bahin ug ang 1 ka hektarya nga gihatag ni papa kang mama isip bugay sa ilahang kasal? Okay. The proper way gud untaan na is gidonate sa imuhang papa ang 1 hectare ngadto sa imuhang mama or gibaligya para mapunta na niya. Unya, mag-execute na lang pod siya og deed of donation kay samtang buhi pa siya, madispatsar na niya para di na mo mag-away-away inig kamatay niya nga magpatakag ang kunay may pagmahapsay na lang na nga buhi pa siya.
mag-deed of donation na lang siya, kay maura man pud na ang buhisan nato nga bayranan. 6% man, fixed man na, no? So, ingon ana na lang. Ikaupat og katapusan, samo kaayo ning yutaa, maog yun, basta yuta, no, sos, kibaw gyud ta ana, sige lang mag-away, mawa ato ang pagkamanag-igsoon og kadugo lagi. Samo kay ning yutaa, way maka uyon kay wala makauyon ang upat ka mga anak ni Papa sa una niyang asawa nga nagminyo si Papa kang mama. Kung amo kining ipabuak-buak karon samtang buhi pa si Papa, dako ba gasto? Kung ibaligya na ko akong bahin, pwede ba? Unsa may pamaagi? Okay, una sa tanan, mabaligya ra na nimo imuhang bahin kung naa nagyud ang official nga dokumento nga magpamatuod nga imuha nagyud na ang yuta. Like I said, two ways samtang buhi pa imuhang Papa. Donation ang usa or deed of sale ang ikaduha. Either ana mo gyud nay mahimong pamaagi para mabuak-buak na ang yuta samtang buhi pa imong Papa. Kay kung mamatay na imuhang Papa, mag-extrajudicial settlement of estate mo. Kanang wa gyud mo nagkasinabot, makuyawan ko, nga basin di na hinuon mo magkahusay, magkabahin-bahin, kay mag-away-away na ang mga manag-igsuon. So mas may pa, ang ako ang advice, samtang buhi pa imuhang Papa, mo execute na siyag dokumento para mabahin-bahin na gyud na ang yuta. Siya'y magbuot, way makadiktar niya kung kang kinsa niya ihatag ang kanang yuta. Labi na nga, gi-equal ramang gyud na niya, di gyud po na pwedeng mahimong ma-invalid ang donation ngadto sa inyo kung siya mo'y mo execute. Okay? Kaning yuta gyud no, mao gyud ning usahay ko sa away sa mga pamilya. Bati kayo pamalandungon pero mao gyud na yung mga mahitabo. No, ato gid unta nang likaya no, dili manggudta nato madugta man tayo ta man tapadong tanan ngano maghinakog man ta no, hatagan pud nato nag higayon na no mga half brother nato or half sister nato sama aning Angelica. Kay wa man pud na sila isa no, na anak man panahimon pud na silang anak, kadugo man pud na ninyo nganong di man ninyo hatagag bahin, di ba? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa, kini ang akong suliran.